RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala di imong nanay. Laylay so sa kamapinangdaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Di sa konsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mira. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Oh. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka, wagi ka na. Ayaw! Ayaw! Ah! Ang Laylay ni Mila. Ang Laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang Laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang Laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Alduin Nakurda, dalit sa RMN Drama. Ug karon sa sumpay ni Bag-Otang Sugilanon, ang Laylay ni Mila. Nakagusto ka ba niya? Ha? Pilia ang mga po nga imong buhian, papay. Kay mahimong magdaki ni kanimo o karuhay o baka kapakyasan. Ha? Nan karon. Unsay imong tubag sa akong pangutana? Babay. Senyora. Nga may tutugbagan ako. Araw nga sa pagtubag si Lola. May uyab naman ko, senyora. Bisan kung may uyab ka na, maka-appreciate ka gihapon o kagwapo sa uban. Dili ba? Oo. Gwapo ang akong apo, dili ba? Oo. Gilipay mo ang akong apo sa imong tubag. May bonus ka gikan kanako. Ha? Ingon niya anak kagalanti si Lola. O kay matud nimo gwapo man ang akong apo, buwagi ang imong uyab. Unsa, senyora? Wa ba nako malitok og taro nga wa ka man makabati? Senyora. Lola, unsa ko na? Ganahan ko ining imong nurse.
buutan og dating iho. Dili sama atong imong Adel, nga daghan kaayo og kolor sa naong. Busa iha, buwagin ang imong uyab ha. Gusto ta ka alang sa akong apo. Senyora, dili Mupauli ko makadiyot sa mansyon. Gusto nako nga atimanon nimo og maayo ang akong apo. Pagsulti mo, pag-ilhanay sa inyong kaugalingon. Kay sultihan ko ikaw, iya. Dili ka magmahay kung ang akong apo ang imong unungan. Ha? Iho Stanley, mubalik na si Lula. Ayaw pagdugay. I won't. May subo ka ba na ako, senyorito? Lingkod gilid sa akong kama. Ha? Oh, Lola? Ngano nag-ung-ung ka diya sa putahan? Maayo kay nakauna-una ka pa sa pag-ani sa ospital. But I think, uwahi ka na. Kay may lain akong gusto alang sa akong apo. Wa ka ba mutuo sa akong gisulti? Sige, Lilia, pero makita ni mo. Makita ni mo. Usa ka nurse ang iyang ipuli ni mo. Tungod kay wa kay hinungdan nga klase sa hinigugma. Dili ka makamaong mo atiman. Makaluluoy nga babay. Unsay imong giingon? Makaluluoy? Lola? Kinsa mong ikasulti diha? O sa kaway hinungdan nga bisita? Kung napugos ka lang sa pag-anhi din mahimo ka na mo biya og balik, Adel. May lain ang sabdi ay nakitang himoong biktima ang imong apo. How dare you? Paagi ako, senyora. Gusto ko makakita sa kahimtang sa kriminal. Unsa? Unsa to'y imong gingalan sa akong apo? Animal! Kagapon ka pang nagbantay ako din eh. Pero ako masayod sa mong pangan. Narsha ang itawagon nimo. Unsa kiti pangan nimo? Mila. Mila? Nga naman ang gikuyawan kang misampit sa maong pangan, Senyorito Stanley. Oh, Adel, di ka? Nganong karong kalamian niya? Diin ka man dahil tibok adlaw kagahapon. Ang ngayon kakain tan-aon diha sa ibabaw sa imong gihigdaan nga kama ning hospital. Unsa? Apan sa kong tan-aw, mas mo angayan ka pa kung anaa ka na maghigda sud sa lungon. Adel! Nurse! Biyae o na mi din eh. Sige na, pagdali. Iya, senyora. Hoy, ingrata! Hinahinay sa imong sinutan batok sa akong apo. Hinumdumi nga naa ka mag-abot sa akong harianong panimay. Nigo ka lang may pahiyo. Giinsulto ba ko nimo? Lola. No, Stanley. Don't stop me. Kay dugay na kong nagpugong sa gipakitang kinaiya ini babayhan. Mahimo kong palabyon ang tanan. Apan dili ang iyang gisulti, dili palang gidugay batok nimo. Pagkakagnaw, ikaw ang angeng isuod sa lungon o dili ang akong apo. Nakuptan nimo nga akong kamot. Buhi ko! Buhi ang akong kamot. Sakit sa imong ginunitan. Ang sa murang mabali ang akong kamot. Adel, buhi ito, Adel! Buhi siya! Lola! Buhi ka!
Shit! Buwi ang kamot ni Lula! Giing nang buwi si Lula! I'm sorry nga, nabunalan ko yung mong agtang. Mito ang dugo si mong agtang. Babe, I'm sorry. Wala ko tuyo Hindi ko gustong bunalan ka sa baso nga diya sa kilid sa akong lamisa. Pero gipasakitan ni mo si Lula. Huwag din mo siya buhi No, don't be sorry, Apo. Mao ka angay niya. Oh. Nakita na ni mo, Stanley. Nakita ni mo ang iyang reaksyon. Mura siya buang. Nga bisan pa man kung nasamad na, wa pagyahapoy gibuhat. Gipasagdan na niyang mito, paingon siyang mata ang dugo. Babe, come here. Pahiran po ang dugo si mong samad. Lula, please, pagtawag og nurse na makatambal sa samad ni Adel. Onsa? Lula, please. Leche! Humansa ang gibuhat. No! She deserve it. Lula. Leche! Dili ka buot og samok, dili ba? No! Dili ta ka mahimong biyaan din ni uban niya na babayana, Stanley. I will be fine, Lola. Una ka siguro kung nga ginipinsahan lang ni Adel ang iyang kaugalingon. Hinungdan nga gikupta niya ang imong kamot nga musagpaunta niya ganina. But she didn't mean to hurt you. So please, Lola. No, dili mahimo, Stanley. Dili ko ikaw biyaan din ni uban niya na babayana. Besagon sa mahitabo, dili ko ikaw biyaan uban niya. Lola. Nga no, senyora. Unsa pa'y buhaton ko sa imong apo nga imong gikahatlok og maayo. Lola, please. Sige na. Pasaylo ako sa kong gibuhat ka ganina, senyora. Wa ko katutuyo, Dili. Lola, nangayon pasaylo si Adel. Come on. Dili. Dili siya si Adel. Unsa? Palayo. Lola. Palayo. Pahawa gikan din Palayo na gikan na mo. Adel. Kay galaan dapitong kamunamo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurna. Dalit sa RMN Drama. Tulaga